Si Stan. Mag-close na ba ang ABS-CBN, Joe? Di man good i-renew ni Tatay Diggs GG daw. Hi guys, mga amigo, mga amiga, kumustamos, mi amigos, mi amigas. Welcome to my vlog. And syempre, kauban lagi po ko ninyo, Joe, para sa akong YouTube channel, Joe Corny Vlogs. Paki-hit lang ko subscribe, notification button para updated mo sa ako ang mga videos. For today's vlog, syempre random videos lang yapon, mga raw vlog na ako kung say may tabo daily sa akong usually ginahimo na ako. So, anything goes, kung say may tabo. So karon ako inside sa car, bago lang ko nahuman sa duty. The last time, 1 week ago, nag-post ko sa akong Facebook page about unsa yung mga pangutana sa ako. Alright, so natay mga pipila lang ka mga questions. Ako na basahon sila. Una nga pangutana, my goodness, Joe, Besh, unsa may sikreto sa younger looking skin? Sana all gwapohon. Grabe siya. Gwapohon yun. Or gwapo pohon. Pohon pa magwapo. Sana pa kong skin? Ano pa italaw sa SPOB? Di ba ko pa tsadag skin? Siguro lang gihugot lang na sa ako ang skin kay tungod sa akong kuan, ako ang ka-chubby sa aping na ako. But anyways, no, kung gusto niyo nga ma-healthy inyong skin, yan ang inyong buhaton, dapat matulog sa iyo, di ba? And number 1, matulog sa iyo. Number 2, mangilamos. More na siya. Salamat J Hara. And grabe top fun maligo oh. Number 2 be, Kuya Joe, nganong babae lang ang mga white lady? Ama no? Isa sa kahadlukan, mas kahadlukan ang white lady. Kaya kung may white lady, daga na kayo mga, may ka na white lady diha. Pero may yung kuan, white man, lain man, para mag, apam man, para mag, Amerikano man ang imong pagunahuna. Supposed to be unta, na ay lalaki nga ingon ana, opposite sa white lady. Pero gi-cancel na lang na siya sa naghimo nga demonyo kaya tungod lisod po kayo daw kung maingog white man. Pero daw ganing nangita lugar og penpal lugar ka mga afam. Butaran din sa mga demonic society ang white lady na lang. Mo na lang na sila. Nabi ni nga pangutana oy. May mga sense, may katuturan. Salamat kay John Maceda na nagproblema siya kung ano daw babae lang ang white lady. Lisod ganay lalaki nga, di po siya pwedeng lalaki nga white lady, kaya lalaki man siya, white man lain kayo. Sir Rodney Painagan, sir, shout out sa imo ha. Nangutan, nag-apil ba siya? Nag-apilin ni nangutana. Nganong gwapo ka Joe? Oh my god. Marang ka pangutana. Nantod karon wala pa gyapon na nako natubag. Kaya sa samtang sige ko panamin sa ispiyo, di pa gyapon ako mag-gets nganong ano natay hitsura no, and anong sir, ay ka sir. Sir Rodney, ikaw ba pasakay ka sir ba? Batay ka lang imong pasakay maganahan yung mo ba? Mark Jason Uncle, dagan salamat Uncle. Unsay sikreto sa manok na pula Kels? My god, naglagay sikreto sa manok na pula, unsa man siya pag color or pag maintain. Grabe no, sikreto sa manok na pula. Inuktukan gina siya maayo. Nga supposed to be na ay manok ka puti. Kay sa bulangan mo na siya pula puti, pula, sa puti, ana. So ang mas gi priority ang naa sa pula nga side. So manok na pula kay pagit magay kung manok na puti. Lain magay. So manok na pula. Mo na siyang gi-approve og himuan nila kanta nga manok na pula. Para may mga uncle so. So bali klase nga mga pangutana dinhi oy. Grabe puro mga kagwapuhan ang mga ilang gipangutana sa ako. Ayan, Dexter Zapico, ingon pa niya, Joe kanang unsaon pagwapo, ha? Kanang parehas gyud sa imo. Kanang matawag ta nga kambal. Oh my goodness. Sayo na kayo na siya no, magpa-enroll lang ka sa Joe Guapo Society. Kaya dagan kay mga tips. Gusto ka nga mapareho kay Joe Romantico, ligo lang kada adlaw. Ligo lang yun na siya. Melissa Unahon Lahayon.
Kuya, Joe unsay best buhaton para muniwang. Nako. Day, sayo na kay naan. The best buhaton nimo gusto ka maniwang, inom og kanal. Kaya magsukaha ka. Bidoy, siyempre ang ako last October nag-start ko sa ako ang magpa-slim down or like magpa-reduce kay tungod lagi dili man tayo na nakatsalag lawas, di ba? Ato nga panahon manggod, medyo gisapot si Papa Jesus sa paghimo sa ako, wala kay siya sa mood. Adto kay kani sila kung gi-compare ko ninyo lang mga Daniel Matsunaga, good mood manggod kasi sila si Papa Jesus ato paghimo sila pag molding adto ni abs ana ni abs gani ana pero sa ako gisapot siya. Yan siya. Wala atong nahimo gyud ko magani wala ko nahimong olaf at nga panahon. So syempre ang pagpaniwang is dapat ano lang strict diet lang ka. Seryoso strict diet. Kaya ako low carbs, low sweets, may nana. Okay lang mag-sweet ka sa relationship. Pero sa pagkaon dapat imo nang minus-minusan imong mga kuan dia imong mga sweets, alright? Lastly, sa last na pangutana, si Stan. Mag-close na ba ang ABS-CBN, Joe? Di man gud mi ni i-renew ni Tatay Diggs Gigi daw. Ano siya Gigi? Gandang-ganda, gwapong-gwapo. Sa tinuod lang wala ko kabaloon say may tabuhan. Say may mong future sa negotiation and everything. So as of now, ako makapaingon sa inyo nga basta kay naarami dinhi. Forever ka pamilya pagyapon mi. Hantod nga napa ang probinsyano dili pagyapon mag-close ang company nga ABS-CBN. Yay! Salamat sa probinsya. Kay gatang mo si Papa Datay Digong ana. Sa probinsyano mo dili pa daw niya ipakuan. Di ba? Ors ana. Before ko magpadayon guys, eto muna shout out muna sa ako ang mga nagpa-shout out sa YouTube channel. Yan, shout out nato si Gao Arcel Pudong Arcel Ruby all the way from Canada. Gao, salamat sa pag-views ako ang sa mga video sa YouTube. And shout out to Russell Abelia. Shout out next vlog Joe anana. Ayan, salamat. So sa mga taga-Kauswagan, Cagayan de Oro, salamat. And gusto magpa-shout out, please comment below guys, comment below para pod na shout out mo for the next vlog. Anyway, sa mga first time nag-view sa ko YouTube channel, don't forget i-hit niyo subscribe notification button para updated mo sa tanang mga videos. Salamat!